Magbabago ka sa loob ng kulungan. Sana wag mo masamain ito. Kailangan ng kaluluwa mo na magbago. Kailangan na wag ka nang magpanggap na hindi ka gumawa ng kasalanan. Ang laki ng kasalanan mo. Hindi lang sa tao, kundi sa Panginoong Diyos. Ang nanay mo ay isang kilalang Catholic lay leader sa Davao, malapit sa mga Jesuita. Very prayerful woman. Siguro sa iyong kulungan, magdasal ka sa nanay mo, and I will pray to your mother to intercede for you. It is not too late to ask forgiveness. Magandang aminin mo na, wag ka nang magsinungaling sa ICC. Aminin mo na lahat. Pag inamin mo na lahat, the ICC will give you only two life sentences. Not five, not 10. Two life sentences lang. Pero mas may kapatawaran, mas may pag-unawa ang tao kaysa ang nagpapakumbaba at umaamin na may kasalanan ako. Ako ay humingi ng tawad dahil nagpapatay ako ng libo-libo kapwa Pilipino. Ganun po gawin nyo. Maraming salamat. Naay mga butang nga bisan gani mga Katoliko, in terms of politics, dili gyud mahitabo nga magkahiusa ta. Mao pod ni kalainan nato sa mga dili Katoliko, particularly kining Iglesia ni Manalo, kay naa man gyud sila anang block voting, di ba? Kung sa isultis ministro mo to ilahang tawag ini nga sundon. Sa atua nga gitawag og bahin, kitang mga Katoliko, gitagaan kita og freedom. Ang mga membro Simbahang Katolika, gawas sa mga ministro niya, ang atong mga pari, ang atong mga obispo, naghatag yun na og dakong respeto sa katungod sa mga Katoliko nga kinsa iyang pilion or kinsa iyahang tawag ining suportahan, basta provided nahisubay sa lagda. Kung dili man galing perpekto, at least nakasulod sa tawag ining pangunahuna sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay kabalo biya ang Ginoong Dios nga tawag ining ang Dios gyud mismo mo naghatag sa mga butang, especially kining ato ang gobyerno, kung kinsa iyang gipalingkod din na iyahan ng gitawag kabubuton. Kay sumala pa San Pablo, Romans chapter 13, kung kinsa man ang gibutang dinha, kabubuton ka na sa Ginoong Dios. Even gani kani adto, sugot man gani ang Ginoong Dios nga sa gobyerno pagano ang mangulo. Gani adto, sugot man gani ang Ginoong Dios nga naay mga di magtotoo nga magdala sa gitawag katilingban, pero pwede na niyang gamiton or iya nang gamiton sa butang nga makabot ang iyahang gitawag og katuyuan. Kini nga bahin, mga sir ug mga ma'am, actually daghan kong mga nakita nga mga pari nga dili kaayo dayag ang pag-apil-apil sa gitawag og politika. Kini si Father Robert Reyes, makita nato ba nga usahay iyahang tawag anong ibalandra ang pagtuong Katoliko, iyang i-display ang iyang sutana ug ang iyang istula, pagpadayag kuno sa pagsupak niya sa mga mali sa gitawag og sa gobyerno. Actually, di man to na di siya dili man nato siya mapugnan tungod kay Filipino man siya. Pero ang pait lang kay nagsulob og sutana, nagsulob og tawag ining istula. Usahay ang atong pagtuo madahig sa gitawag og politika ug sa mga issues. Tungod kay dili man niya hubuon ang iyang sutana, dili man niya hubuon ang iyang istula or ang iyang tawag ini kasulya. Dili man niya hubuon samtang magsulti siya. Kaya actually, ang pari magud ba sa musulob na og kasulya, musulob ng istula, but ipasabot naa siya gihimo nga liturgical service or liturgical function rather. So karon kita nato sa pag-interview ni Father Reyes, makita nato nga murag gihimo niyang props ang iyahang istula ug ang iyahang gitawag og kasulya para ingnon nga nisulti siya with authority. Remember, si Father wala sa misa nga nisulti siya anang maong butanga. Number two, ang iyang stand dili stand sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay kung boto no naon in terms of mingon siya og nagmakikita siya mali sa mga particular nga mga politiko. Number one, siya nagkamali na kay iyang giabuso ang gitawag og liturhiya. Oh, ngano man kay kana pagsulob pa lang sa kasuliya og sa istula, but pasabot ana naa kay gihimo nga liturgical action og liturgical function. Diha pa lang daan, kung sa mga Katoliko nga mga nakabalo, kabalo ta nga diha pa lang daan nangabuso na siya siyang otoridad isip usa ka gitawag og pari og liturgical abuses kana. And at the same time, di po ta matingala man god. Ngano man kay si Father Reyes nagasuporta man siya sa left, mga left ba. Kumbaga, actually ang trabaho sa pagkapari pinakauna is to save souls. Pagluwas, mga kalag, good kay giampo niya ang atoang kaning presidente, good kay naa siya mga pagsulti nga magbasol ta. Yes, mo ni buluhaton sa pari. Pero ang tawag ining dili good kana maghatag ka og kana bitang prejudgment, kung baga maghatag prejudgment. Kano man kay even gani ang atoang balaod, di ba, na may panultihon nga kanang tawag ining sa ba ni kanang the presumption of innocence ba, di ba? Until proven guilty. Oh, every person should presumed innocent unless and until proven guilty. Di ka pwede mosulti nga nagpatay gyud ka. Di ka pwede mosulti ba nga ako na gyud ka. Wala ka malo sa iyang tawag ng gihimo, di ba? O, eh, wala wala ka sa actual nga crime. Igo lang ka nakakita sa TV, igo lang ka nakakita sa mga news. O di nimo pwede nga tawag ining hukman siya. Dili man ka Diyos. Di ba, kung naa si sala, atong ipanawagan. Unta tagaan siya sa grasya sa Ginoong Dios nga magbasol sa iyang gitawag og sala, kay again, even sa balaod sa Pilipinas, ang guilt is personal. Di ba? Siya may nagbuhat ana, di siya gitawag og balubag. Pero kung buto na naon, Father, Katoliko man jud kung tawag ini nga dako. And pagkahuman na yun, ang akong tan-aw man gud sa mga pari is kana kaluwasan sa kalag ang pinakauna nga tawag ining buhaton. Kay kung buto na naon, kung ato ang tan-awon ang sitwasyon, mga sir ug mga ma'am ha, granting without admitting si kanhi Presidente Digong Duterte nakasala gid siya, kadaghan siya tawag ining gipamatay. Unya iyahang angkunon dito sa korte nga nakasala siya. Then after on that, unsa mahitabo, presuhon siya. Di ba mo mo gyud na kay syempre every sin na gyud na siya consequences. So nakapangayo sa pasaylo sa Dios, kay ako dako man jud kog pagtuo nga si Presidente Digong Katoliko yung dako. Oh, pero tungod sa iyang mga maskara ba, mga mask sa iyang nga gitawag kinabuhi tungod kinasa sa politika para tuuhan siya. Ingon ana ang iyang gihimo. Pero deep inside, kabalo yun ta. Kita nga mga taga Davao, kabalo ta. Even gani si Presidente Inday. Ah, hindi, puhon, puhon, puhon. Ah. So karon, ang hitabo kung buto na naon, Father, Father Robert, kung buto na naon, kung mamatay, kung magdungan mo kamatay duha, mas balangit si Digong. Abi ninyo nga, no? Kung mamatay si Digong, naa sa dito gitrial siya, nahukman siya, niya pagkahuman silutan siya. For example, kanang ingon lang two kuan lang, two counts, for example, reclusion perpetua from 20 years to 40 years. Kung two counts nila sa kagawas, mamatay na siya 2 plus 1. So buti pasabot ang kadtong sala nga iyang nahimo nga giangko niya, nya pagkahuman nahukman siya, so gidawat na niya ang iyang sala. So kung naay pare, actually na may spiritual director si Presidente Digong. O nya daghan pa mga taga Davao nga mga pari nga iyahag yung spiritual director. Kung makapangayo sa gitawag og pasaylo sa iyahang gitawag og mga sala, unya napriso pa gid siya, for example, napriso gid siya for matatong 80 years, kay 20 to 40 years gud ang reclusion perpetua. So kung two counts, mahitabuan na is 80 years. Ilan lang edad niya karon? Yan lang siya kaabutan, mamatay gid siya. So buti pasabot, napriso siya dito, gibayran niya ang iyahang mga damages. So, nakapangayo sa pasaylo, giangkon niya nga nakasala siya, for example, mudawat siya sakramento, anya pagkahuman, mamatay siya. Nya napriso siya, din pagka mamatay siya. Question, asa man sa ipahimutang sa Ginoong Dios? Tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kung nakahimo kita og sala, nakapangayo tagpasaylo sa Dios pinaagi sa sakramento sa kumpisal, unya ato ang gibayran ang mga damages samtang kita buhi pa, for example, kanang napriso siya, so kanang maong gitawag og butanga, di na siya maadtog impyerno. Ang kuyaw ana, Father, muprangka ko ikaw, ngano man kaysa nakita na ko abot pila pila na ba ka kabuk leftist ang imuhang gipakumpisal. Ang problema ana kay daghang kang gipakalawat ng mga leftist nga walay kumpisal-kumpisal, wala mo tuo og Dios. Usa na kadakong sakrilihiya, Father. Ambot lang ikaw, Father, asa ka kapuniton kung mamatay ka? Ngano man Kay mas naa kay dakong responsibilidad kung i-compare sa gisaway nimo og imuhang gihukman. Kana pa lang daw, no, wala pa gani hukom ang korte, gihukman na nimo nga mamatay tao. Wala ta ang tawag ining panahon nga mahukman siya sa korte. Dili naman ang korte sa Pilipinas. So, pabuta. Pabuta. Pero ako nagtuo jud ko, kung granting at admitting kung kanang giingon ni former President Digong Duterte nga kapalaran gid na niya nga mapriso siya. Ato ang tawag ini dawaton, ini mo may iyang kapalaran. Dawaton pud na niya. Unya, di na pud siya magdugay ng kalibutan kay pila naman pud ang iyang edad, 79 years old, mag 80 years old this month. So ang mahitabuan na, napriso siya, gibayaran ni ang iyang salaod, kay napriso siya. Ang question na na kanang magsigngak-ngak nga naa sa kalsada, bisag kinsang presidente puro daot, wa may maayo ninyo nga presidente. O gikan kang tawag in Cory, Cory, kang Ramos, kang Erap, kang Gloria, kinsa pa, kang tawag ining kang Noynoy Aquino, hangtod kang Presidente Digong. Wag yung ko'y nakita even karon, wag yung ko'y nakita nga naamoy ka nag-praise nga maayo nga presidente. Ngano man kay gusto ninyo nga ang komunista mooy mo dumala sa Pilipinas. Sorry, Father, kay di na matulon sa mga Filipino, especially sa mga Katoliko. Ang tinuod na Katoliko, iluwa. Iluwa og isuka ang barugan ng komunismo. Mana, Father, iluwa na anang imuhang baruganan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.